Unsaon pagtimpla sa kape, Brad? Saon man? Inanion ba, Brad? Step 1. Ibo-ubo. Ibo-bo. Step 2. Tiiton. Nice. Iton. Abrihan. Balik og bubo. Saan? Pang last, butnig ininit. Ay, dili. Second to the last. And then pang last, kurawon. Raw niya. Magkuman ako raw. Para na itong asukar. Pang last na dahil siya dahil iron. Balik na po kuraw. Make sure nga na kaano siya na distilled. Oh, na-distilled na daw. Na-distilled na daw siya. And then another last. Another last. Tilawan nimo if okay na ba ang lasa. Yeah, okay Pero na. murag error man so something dungagan nato siya asukar kay murag something pait-pait pa siya masiguro kuwangan siya og gatas no. Kay tulo man to ka buok kaan. Nagyayo siya dito. Iya. Nagyayo sa giya.